Hello mga kasuginlan, maayong buntag sa tanan, kumusta? Ning taknaa sa kabuntagon, magapadayon kita sa paghisgot o pagtuki sa pulong sa Ginoo o paghatag og komentaryo. Ilabi na gyud niining usa ka video nga gipost sa social media nga gikan mismo sa pagpadayag sa usa ka ilado nga defender sa usa ka pundok nga diin iyahang gihisgutan ang unang milagro nga gihimo ni Hesus diraa sa kasal sa Kana nga gihisgutan dira sa Juan 2:1 ngadto na sa 11 nga diin sa diha nga hapit na mahurot ang ilimnon, ang wine, ang bino nga gidalit sa mao nga kasal diha sa ilahang mga bisita. Medyo nabalaka ang iyang inahan og miingon nga murag nisangpit og nangayo og pakitabang kaniya hinungdan nga si Hesukristo nagpakalos siya og tubig og gisulod didto sa bakante nga tadyaw nga available niadtong panahona og tungod niadto nahimo kadto siya nga bino og dili lang usa ka ordinary nga bino kundi usa ka espesyal, usa ka lami nga bino. So matud niining usa ka ilado nga defender, ingon pa niya kulangon ang ilahang duha ka container nga ilimnon kang Hesus. Tungod kay grabe to mo painom daw si Hesus. Tungod kay tinadyaw iyaha, matud pa sa mao nga defender, 7 ka tadyaw nga puno og ilimnon o bino ang mao nga gihimo ni Hesukristo og mao katong ingon pa niya nga mao ni ang hinungdan nga diha sa mga kasal adunay mga pag-inom-inom tungod kay kadto si Hesus Katoliko man daw to. Gitugot niya nga mag-inom og tungod kay gitugot pod sa iyaha nga inahan nga mao si Maria. Now, kung nato ang pamalandungan ang mao nga paghulagway, ang mao nga hubad nga gisaysay sa mao nga defender, mura bag ambot kung gisabot ba niya ang pulong sa Ginoo or gigamit niya kini nga justification sa paghubog-hubog. Mura bag yaga-yaga siya kay nga naman yan noon nga gihimo nga palahubog si Jesus Christ ug ang nakasubo pa sa iyaha nga paghulagway ingon pa niya nga grabe to mo painom si Jesus Christ. So atong palakpakan atong Ginoo ana siya. So katupong mga audience niya namakpak pod. Namakpak kay grabe daw mo painom si Jesus Christ. No? Siguro katong mga tawhana pod siguro namakpak, mga palahubog pod siguro to. Mao na nga ni pakpak pod sila. Now, ato kining hisgutan kay kun dili ni nato makoreksyonan, daghan ang mutuo nga ang gihimo gid ni Jesus Christ ilimnong makahubog. Now, sa kasamtangan nato nga panahon, pag moingon tag bino o sa English kay wine, makahubog ba gid na siya? Makahubog lang ba na pag moingon tag bino? Di ba pag moingon tag wine, adunay ginatawag na hard, adunay light. Kanang ato ang ginainom nga apil atong pamilya, atong mga anak kanang panahon sa Pasko, o kanang ginaipis sa panahon sa dunay kasal bitaw nga iipis sa asawa o sa bana nga bagong kasal nga diin magsaluhay sila sa mao nga wine. Makahubog ba din na? Dili man na siya makahubog. Kanang gina-prepare nato panahon sa December butang nato sa lamisa pagsugat sa medianoche, pagsugat sa Noche Buena nga diin kabahin siya sa celebration. Pero dili siya makahubog. Now, unsa man gyud ang kahulugan sa bino nga gihimo ni Jesus Christ diya sa Juan kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto na sa 11. Now, una, ang pulong wine nga gigamit nga pulong sa Griego gitawag kini og oinos. Nga nagpasabot fermented wine. Pwede usab nga nagpasabot kini og kining fresh labas nga grape o diluted water kanang tubig nga gisagulan og gamay nga alcohol. Now, ang mao nga bino dili usab makatarunganon nga kini makahubog. Nga naman, tungod kay dili mutintal si Hesukristo sa pagpakasala. Hebrehanon 4:15 atong tan-awon. Kay ang atong labang pangulong pari dili usa ka pari nga dili mubati og kaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Hinuon sa tanang paagi siya gitintal sama kanato apan wala gayud siya makasala. Now, gitintal siya sama nato pero wala gayud siya makasala. So dili pwede o dili mahimo nga maghimo si Jesus Christ og usa ka ilimnon
aron lang nga mahubog tong mga bisita at tong mga kasala, which is mao daw ni ang reason according pa sa mao nga defender nganong dunay inom-inom hubog-hubog panahon sa kasal tungod kay gialaw kuno kini ni Jesus Christ. Now, ang pagkahubog usab klaro nga kini usa ka sala. Episo 5:18 atong tan-awon ang episo. Og ayaw kamo paghubog sa bino kay kana maoy pagpatuyang hinuon pagpapuno o magpapuno kamo sa espiritu. Unsa daw? Ayaw adunay pagbadlong dara, ayaw paghubog. No? Unya ingon pud ang Galacia kapitulo 5 bersikulo 21 nga ayaw kamo paghubog-hubog kay nganuman ang tanan nga naghimo niini dili makasulod sa gingharian sa Dios. O unya moingon ta nga tugutan ni Jesus Christ ang paghubog tungod sa iyang gihimo nga ilimnon. Now, ingon usab ang Proverbs 21 panultihon kapitulo 20 bersikulo 1 atong tan-awon. Ang bino tig bugal-bugal, ang isog nga ilimnon tig himo og kasamok, og si bisan kinsa nga may salaag tungod niini dili maalamon. O so posible katong iyahang paghulagway nga murag yaga-yaga siya basi nakainom siya atong panahon na maong nagunahuna siya nga si Jesus Christ kay palahubog pod, palainom pod. Pero ingon si Solomon, ang maalamon, ang pinakamaalamon nga hari, nga ang bino usa ka tig bugal-bugal ug ang isog nga ilimnon tig himo og kasamok. Ug si bisan kinsa nga may salaag tungod niini dili maalamon. O unsa daw? So ang nagainom ani dili maalamon. Ug ang nagainom ani nagamugna og kasamok, nagahimo og kasamok. Nya tugutan di ay ni Jesus Christ na, tugutan di ay ni Jesus Christ na nga mahimong dili ka maalamon, mahimong tigbuhat ka og kasamok, tigmugna og kasamok. So kung ang bino nga gihimo ni Hesus kay makahubog sama nga gidaniran ni Hesus ang mga tao diha sa pagpakasala. Kung ang iyang gihimo di ay dito sa kasal sa kana kay makahubog. No? Murarag iyahang gitugutan na ang tao makasala batok sa Ginoo. Ikatulo, ang kalidad sa wine nga gihimo ni Hesus. Unsa ang kalidad sa bino nga gihimo ni Hesus? Juan 1:10. You have kept the good wine until now. So ang kalidad sa wine na gihimo ni Jesus Christ usa ka maayo nga ilimnon nagitipigan sulod na sa taas nga panahon. Now, good wine pero dili pasabot nga taas og alcohol. Dili pasabot nga tungod kay maayong bino, mao na ning katong bino nga pag sidok nimo lipong na. Pasabot aning good wine usa ka limpyo nga bino, presko, lami og walay hugaw nga ilimnon. Sa kultura sa mga Hudyo, ang good wine kasagaran gi sagol sa tubig o gisagulan og tubig. Nga gisgutan dra sa 3:1 og 5:1 sa Juan. Now, ikaupat, unsa ang tumong sa milagro? Kay murabag ang explanation ni adtong usa ka defender. Murabag ang nakita niya kay lain nga side sa gihimo ni Hesukristo nga milagro. No? There is something nga gusto niya i-justify diha sa iyahang kaugalingon. Now, kini ang wala niya makita kung unsa gyud ang tumong sa milagro nga gihimo ni Jesus Christ. Unsa may tumong? Ang tumong niya aron mapakita niya ang iyahang pagkamisaya, pagkamesiyas. Ang himaya, ang dungog para maila siya nga siya usa ka Mesiyas, usa ka Mesiya. Dili aron ipakita nga maghubog-hubog. No? Dili na mao'y tumong sa iyang milagro. Dili aron magpalabi sa lawas nun na kalipay. Kining paghubog-hubog, lawas nun man nga kalipay. Ug labaw sa tanan, dili aron i-justify ang paghubog-hubog. Mao ni hinungdan tungod sa mga sayop nga interpretation, daghan ang mahimong palahubog. Kay tungod kay gigamitan sa usa ka sayop nga interpretation na kuno si Hesukristo palahubog, kusog mo inom, kulangon pang duha ka container kay kuno tinadyaw tong iyang gihimo nga ilimnon. Now, angay nato ning masabtan kay basin unya og tungod sa sayop nga interpretation,
mahimo na kang palahubog og musamot ang imong pagkapalahubog tungod kay gina-justify nimo kay lagi gitugot ni Hesukristo nga maghubog-hubog kay bisan si Hesukristo naga-inom man og nagahubog-hubog man. So kana lang ug unta inyuhang nasabtan og nakakuha kamo og pagtulon-an niini. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan mga kasuginlan.